Hi guys, so gabi ra jud ni kadali, gabi ra jud ni kada as in dali ra jud ni kayo. So karon kabalo ko dagan sa ato karon na maglisod og tulog no. Kanang magabi iba kanang dili dali makatulog, usahay kanang dugay makatulog. So it's either na namo insomnia or bothered kay mo, depressed mo. So kanang daghang migyo na stress kay mo sa unsa bakahan ang mga reason no, daghang mga rason. So karon hatagan ta mo og 5 tips. 5 tips para the easy way na makatulog mo dali, ha? Para di jud mo makuan maglisod og tulog. So karon pinakauna first kani i-avoid ninyo pagkaon og chocolates, okay? Mao gid ang pinakauna, pinaka simple. So avoid nato na, ha, di nato na kuanon, di ta mo kaon kaysa mo ta di katulog ana. Ikaduha, ha, drink glass of water. So mag-drink water ba day? Sorry. Kasi 1 glass of water. So mo to. Mo tong ikaduha, 1 glass of water. Ikatulo, okay, muhigda. Higda ka. Wala. Ang ikaw pa, simple lang pud kayo. Ipiyong ray mong mata. So, kung di gyapon jud ka makatulog, ang ikalima na ko na tips, ibuka ang imong mata. Kay walay tsansa na magbalik pa mong duha.